Mamulong karo, Hallelujah. Speak my Lord, speak and I will love. Lord, send me. Hallelujah, amen. Let that, let that be our confession. Make sound karong kamuntagun. Hallelujah, ngang Dios kyun mamulong karo, karong kamuntagun. Hallelujah. Speak my Hallelujah. Hallelujah. At sama sa mga pag-ampo, so Megson, Gracious Lord, Heavenly Father, God, Hallelujah. Lord, mawag na ang among mga pangamuyo, bisan pa na kabuntagon, ginong Diyos, nga mamulong ka, ginong Diyos, sa among mga kasing-kasing karong kabuntagon, Hallelujah. Sa mga pa, ginong Diyos, ni ining pinakamalipayon, nga takna, ug adlaw, ngayong gitudlo, sa mga pinili, ginong Diyos, Hallelujah, ngadiin. Hallelujah, bisan pa ang balatian ng mga pagsulay, dili makababa, ginong Dios diha mong pagsimbag pag-alagad kanimo tungod kay ang tanan imo nang gidaog sa wala pa matukod ang pundamentos kalibutan All imong gibutang sa mga kasing-kasing ginong Dios ang kadaogan sa tanang mga butang haleluya tungod kay imo nang ipakita ginong Dios ang tumoy ni ning mga butanga. haleluya lord haleluya kay imo gipadala kanamo ang ang espiritu sa manlalaban nga ang manlalaban moy magapakita kanamo sa mga butang umalabot haleluya Ginong Dios lord haleluya Balatian, imunang giayon ng daan. Hallelujah bisan pa Ginoong Dios ang kamatayon dili makapugong sa imong mga saad Ginoong Dios busa nining kabuntagon ako nagaampo hallelujah, uban sa kung makaigsuonan karon nga naa sa sa mga hospital hallelujah. lord i am praying oh god with our sister rose Ann, hallelujah nga naa karon Ginoong Dios sa hospital hallelujah, that he is tested oh god he is positive hallelujah, lord but uh, uh, Lord, nagatuo kami ginong Dios nga walay mga butang ginong Diyos nga makababag sa imong mga pulong. Hallelujah. I am praying, O oh God, that you are going to bless her, O oh God. Hallelujah. Ikaw magahikap ginong ginong Diyos. ikaw maga, mga panalangin kaniya. O ikaw mag maga ligon kaniya ginong Dios Ang mga igson, sister ginong Diyos -so nga na nakakaroon ginong Diyos sa SPMC. Hallelujah. Almost one week na ginong Diyos sa lapan ginong Diyos. Wala mapalong ginong Diyos ang ilang pagtungay. Ikaw gihapon ng Diyos ginong Dios nga magaayos sa ilang mga balatian. Hallelujah, ikaw nga nag-ingon ang propeta sa Ginoo nga ang tanan nga mapagsulay mula bay lamang kay tanan ilalom sa panahon ug takna. Hallelujah. Ano ni takna Dios nga mabut ang kangitngit apan dili magpabilin ang kangitngit tungod kay ni takna nga mabut ang kahayag sa panahon. Hallelujah. Hallelujah. Lord, hallelujah. Kung aduna na may takna, ginong Diyos, ganyan magmaluyahon kami. mabuto sa mga takna, nga nga malaski kami, ginong Diyos, umumbalik, hallelujah, ang among mga lawas umubalik, ang among mga kusog. Tuhod kayo makinin mong sa, ginong Dios. o kini ang katumanan sa paraho panahon. And this is the time of the true restoration, of God, hallelujah. O oh, Father, hallelujah. Sa usang bahin, ginong Dios maabot ang kaaway. Ang locust, ginong Dios si invade sa lawas, hallelujah. Sa nung bahin, even into the spiritual realm of oh God. Hallelujah. Apan na do sa kabahin ginong Dios nga dili niya ug dili niya ginong Dios maabot og masulod. Mao kana ang among tagsa tagsa ka makinabuhi nga nakaangka na diya kanimo sa wala pa matukod ang pudatos kalibutan. Hallelujah. Lord as the prophet preaching. Hallelujah. The demology on the physical realm, demology on the religious realm. Lord apan walay bahin ginong Dios walay wali ang propeta nga miabot kini ang yawa ginong Dios sa among mga kalag tutikining daan kabahin sa mong iternangaw na unang wala pa matukod ang fundamentos kalibutan. Bili niya tandugon ginong Diyos ang among mga lawas. Bili niya tandugon ginong Diyos ang among mga espiritu. apa na bahin ginong Diyos na di maabot sa kaway ka nga maho kana ginong Ang eternal nga bahin nga maghihatag ka mo nga ang among mga kalag ginong Diyos. Hallelujah, Lord. Hallelujah. In this great restoration, oh God, hallelujah. Lord. Hallelujah, ikaw ringon sa propeta sa Dios sa iyong waling restoration. Hallelujah. Bisan pa ang mga tanom, mahulog ang mga sagbot, mahulog ang mga dahon ini. But there is a time, hallelujah, Lord, in the time of winter, O oh God, niya mahulog ang tanan niya nga mga sagbot o ang iyan tanan mga dahon. But when the spring sun will come, hallelujah, spring sun, S-O-N, hallelujah, the spring sun, hallelujah, mubalik ang tanan nga mga bahin sa punuan, ginong Dios. Tungod kayo mo ang takna, ngayon nga there is resurrection, hallelujah. Lord, hallelujah, kung nagmaluyahon, man ako makaigsunan, restore to them, o God, hallelujah, their strength, O God, kung ano na may balatian, ginong Diyos, restore to them, o God, their health, O God, hallelujah, restore unto us, oh God, the joy of your salvation. Hallelujah. Kaya nagatuo kami, ginong Dios ang kaluwasan, sama ni David, wala mawala, kaya kaniya. Ang kalipay lamang niini mo nawala, ginong Diyos, but, but salvation is a prince's product. Salvation was already ordained before the foundation of the world. Hallelujah. And that is the real thing, O oh God. Hallelujah. Mawa ang pinakaunang bahay ng Diyos na kinahalan makita sa mong kasing-kasing ang gihimo na ni daan sa wala pa matukod ang pundamintos kalibutan. Hallelujah. Ang kaluwasan. Hallelujah. Ang pag-uli, inyong Diyos, sa mong mga tinuod ng mga kahintang diha kanimo mo, Diyos. Satan, hallelujah. Lord, hallelujah. Makatarug sa among mga lawas. Makatarug sa among mga espiritu, inyong Diyos. Ibin sa mong mga pagtuo, inyong Diyos. But Satan cannot cross the bloodline. Because in that bloodline, there is the true life of oh God, hallelujah, and that life is the eternal life of you. Salamat kayong Diyos sa kinintanahan ngayong hihatag ka na mo. That's why si Peter nagingon, ikalipay ninyo ng ang tanang mga pagsulay is more precious than gold, hallelujah. For that fiery trial, tokyang tanang butang, imo na kita ng ang kadaugan likod og loyong nining butanga. Lord, hallelujah, kung naman, Hallelujah, nagmasalubon ka ron, lipaya sila, aduna'y na yung masakit sila. Lord, I am praying, O God, sa tanan, Brother Chikoy, ginong Diyos, nasa hospital karon. Sister Rose Ann, hallelujah, um, Sister Nin Rose, hallelujah, Brother J. Mark, God, hallelujah, Lord, uksin sa paman, ginong Dios, hallelujah, bisan pa sa makaiksunan ka ron, baya online, O God, kung adunaman man sila yung mga balatian, ginong Dios. in physical realm or in, the, in the, in the um, spiritual realm, O God, hallelujah, have thine your way, Father, hallelujah, mamuhat ka, ginong Diyos, diya sila mga buhi. Lord, in this very morning, O God, we are praying, O God, nga ikaw magapamulong ka na mo. Let your Holy Spirit, O God, have the preeminence. Lord, pa ilalum namo ginong Diyos, ang mong tibok bulhaton sa imong gahong o sa imong Espiritu Santo. Nga ikaw, magapamulong ka na manulti ka, ginong Diyos, sa mga tinago ng mga butang. Nga diin, imo kining isalipdan, ginong Diyos, diha sa mga mata, sa mga magyalamon. Hallelujah, og maalam, apan imong gibutyag, nga sa mga kanakan ni ng ulahing mga adlaw. Dalaigon ka sa walay katapusan, mga ihatag diya kanimo, ang tanan mga pagpasalamat, dungog himaya, pinagis bugtong anak, Kristo Jesus ka, among Diyos, og Amen. Hallelujah. God bless you, saints. Lingianin niyo inyong mga katapad. Amen. Hallelujah. Inadalay ko ng buhing ng Diyos. God bless you. Amen. Praise God. Makalingkod na. Amen. Sa so makausap pa, may buntag. Amen. Hallelujah. Praise God. Amen. <coughs> Bago lang kung may gusto nakabasa, may gusto sa... <coughs> sa uh, sa, sa uh, comment ni Rose ano she was tested positive sa <laughs> with test Megson karon bago lang more this morning pero amen but she is very optimistic Megson nga ang Dios gyapon di Megson magauban og mga panalangin praise god <clears throat> pero gitrya pa nila Megson og second round basig na mali lang because naa say mga gipangbati praise god pero amen uh, kung unsang itugot sa Ginoo biit dili mausap ang plano kung nahunan sa Diyos. Amen. Kung nilabay may son kaninyo karoon ng kangit-ngit, mo na may son ditudlo sa daan may sa Diyos may son ang laraw niya o giyang una-una. Ang kabalauran diyan hapang pas kinayahan. O kung ang Diyos wala man mausap, gikan ka na ito karoon sa malabot. Kung gibutang niya ang klase ng kabalauran sa kinayahan, hangtod may son sa kabalauran sa mga pulong o hangtod sa kabalauran sa atong mga kinabuhi, di gina mausap. Musugot ang sa dili agit ka may son Ang adlaw mo salop na. Amen. Pero dili pwede may gson ang panahon ng adlaw. Kaya mabuti ng panahon ng adlaw, mabuti ang kabuntagon ng musubang kini. Amen. Hallelujah. Praise It, teaches us, nagtudlo ka na ito, that there is always a resurrection. That there is always a restoration. In the winter, may gson kita, kaya ito, Adri, may gson, duha lang manta ka panahon, season, no? Ano na tayo, rainy season and... Oh, summer season, duha lang, okay, tropical man ta, under tropical man ta. I mean, sa Amerika, upat ilaha, winter, spring, summer, or fall, no? Sa winter may pagwan pag panahon ng ang winter may ang tanan nga mga dahon sa tanan mga tanong, mga tagak yun na. Amen, aluya. Kung tanahon ni mo ang usa ka kahoy, murag makaingon ka nga, wala na yung kinabuhi nga naman. Puro na lang sanga ang mga bilin. Amen. Praise God. Hallelujah. Ingon na Prophet Megson sa restoration of the bright tree. Kung imo ka ng tanahon, Megson, kung tanahon imo, wala na ang bunga di. Amen. Amen. Wala na diha maigsun ang dahon. Ganit maigsun mga pakpak pak ang iyong mga panit. Pero ng propeta sa Diyos, adunay ba, hindi dili dilipili kwaon sa kaaway. O panahon, kwaon sa takna o panahon. Ang kinabuhi nga naalam ang maigsun na naka, nakalubong naka, naka, sa ilalom, nga nagpaabot lang, nga musubang ang spring. What is spring? The new time of the rising of the sun. Nga maabot ang tinuod nga kainit sa adlaw. Nga maghatag balik sa kinabuhi sa tanang tanong, nga nawadaan maigsun sa sanga, sa, sa panit, o sa mga bunga. O ka na, nagsimbolo magson sa atong kinabuhi. Kung itudlo ka na nga kabalaura ng propeta sa Diyos, di ha magson sa kinayahan? Dili, pwede nga mausap ang Diyos, ngayon tudlo ka na magson sa atong kinabuhi. Hallelujah, amen? Muna magson. Balik ko na ko, ang propeta sa Diyos, nagwali oga, uh, demonology. Demonology meaning the study of demons. Amen? Because may agi magson sa ministry ang uh, pag-ayos sa mga balatian. And we know ang balatian is of the devil. Amen. Walay balatian nga gikan sa Dios, kana gikan sayawa. Kung mabut man maekson kanimo Megson, ang balatian gitugot lang na sa Diyos. just like who? But it is always God who will set the boundary. Amen. Hallelujah, praise the Lord. No Megson, the monology sa sa prophet Megson, the monology on the physical realm. Mo na maneksyon kung mabut ang cancer balatian Megson, si mong lawas, muhulma kana Megson, because it is a kind of spirit. It is a kind of love may son nga mosulod sa imong lawas. Amen. O kana nga klase nga lawas son kaunon ang bag ang unang kinabuhi. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Aron kini nga klase ng kinabuhi mo imong Amen. That's why may son kung ka kana siya, muhimo kana og sa imong lawas. Because it is a kind of spirit nga diha lang taman sa imong lawas. Okay, ngunang propeto sa Dios, that is the kung ano na may pinaka lowest type may ikson, nga ng espiritu, mao ang espiritu sa balatian. Pero ang uban may mabut lang ang balatian, mawala na ang ilang pagtuo. Mabut lang ang balatian may ikson, muundang na sa pagpangalagad. Pero ayon ang, ang problema sa ayon ayon problema sa Dios. Demonology on the physical realm mao na ang pinakagamay nga klase o pinaka because ang spirit kabalo ba may ikson, nga na nga ay kategorya ang spirit. Do you know that the spirit has the category? Amen. Amen. Hallelujah. Ginaingon na makes sa sa Tagalog makes the, the monology on the religious on the physical realm is kana ma mahihinang nila lang. Kaya nga naman, haluya, ang ilang maigo, ang imo lamang lawas. Pero ayun na propeta sa Diyos na high grade na klaseng espiritu. Amen. Nga lisod ka nga makita sa mga mata sa mga tao. Pero mangita, makita, makita, sa mga mata sa mga magtotoo makita sa mga, makita kinigigson sa mga mata nga adunay kapadayagan sa pulong sa Dios. Why? Because may exon, hallelujah, hindi na propeta sa Dios ang lisod kayo, tuod kay ang demology, ang physical realm, dalun ka may gson, pila lamang katawa may gson, o sa kalawas lamang, ang madala niya nga to sa impirno, o madala niya may nga sa kamatayon. But demology on the religious realm, yes, yes. nakuha ninyo magson ako masambot? Demonology on the religious realm, o sa kaklasik ay eh, spirito, Amen. Nga dili mo ata balatian magbalatian nga pisikal, yeah. kun dili didto magson sa balatian nga spiritual. Yes. Yeah. That's what makes son ang Biblia in the book of Revelation chapter 3 verse 20. Sila magkakanayon nga sila dato. Yeah. Amen. Maghatag kiniga blessing nga spirit to make son ang delusion. Komo lumigson ang delusion? Amen. Ipakita nya kanimo nga okay ra ka. Ipakita nya kanimo nga maskuyaw ka. Ipakita nya kanimo magson nga okay ra ka. Pero kung ang Dios ang magtanaw kanimo, kabus makaluluoy og hubo at tubangan sa Dios. And that is the condition of the people today. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Ug mao na magsoon nga bahin nga Gabriels tung panahon because this is the time of the restoration. Moabot man magsoon ang physical magsoon nga pag-atake sa kaaway. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Moabot man magsoon usay mo ang greatest battle moabot magsoon sa tungod na Amen. But there is a battle may nga gidaog na sa Diyos. Amen. And that is the battle in the cross of Calvary may gusto. Yeah, yeah. Nga ang tanang saad sa Diyos may na nakasilyo ng daan sa cross sa Calvary. That's why may gusto. Mwana may dili ka maampo or maayo ka. Ang imong pagampo, mo, ang pagpukaw sa imong pagtuo, kay giayo ka ng daan sa Diyos. Yeah, yeah, yeah. Healing is a finished product. Yeah. Healing was already said by God. Amen. Ayun sa, by, ito. Amen. He was wounded for our transgression. Yes. He was bruised for our iniquity. Yes. By my stripe you were healed. Yes. Pinagis kong mga labod, naayo na ka mo. Yes. Meaning, son kung maabot ka nga yung klaseng pagsulay, i-claim na lang, son. Yes. Hallelujah. Praise the Lord. Because you are, amen, praise the Lord, because, amen, wala, wala mo yung gahom. Dili gahong Megson aron maayo mo. This is not a kind of power. It is a kind of authority. Kung si kalainan may son sa gahumog sa otoridad. Amen? Kung man may ang naat batunan may son sa usakagamay nga tao nga nasa dalan Megson? Nga nag-uniform sa Megson son o usaka TMC o usaka uniform niya Megson son nga para sa gitawag Megson nga siya ang traffic enforcer. Amen? Pag maabot ang panahon, Megson, bisan unsa ka dako sa, sa truck na nagdagan, Megson, kung itaas lang niya ang iyang kamot, Megson, muhunong yun ang truck. Ano man? It is not the power nga makahunong sa truck. It is the authority nga yung ni isulob tungod kay siya enforcer. And I believe the bride is giving cloth by the authority of God's word. <laughs> Isuloban ka mo, Sa kaming tao, Megson, na nagbabag sa dalan. Katubang gahong, Megson, na mapugnan niya ang truck o katong uniform niya isulob ni na siya enforcer na liya sa dalan gibutan. It is just the power dili ang gahom Megson nga mapahunong niyang truck. It is the authority kaya nagsulog siya sa beastie Megson. Isip enforcer. And I believe there is a bride today that is the ministry of the prophet. And the prophet is I believe that my ministry is to clothe the bride with the word. If you are already clothed with the word, then you have the authority. Ano naman mo rin dad? Mga manununod mo. Kabahin na sa inyong mga panulundun. He is your father. He is very willing to give anything to you. Pero kinahanglan lang maigsoon, imong i-claim. And to have faith maigsoon, ikaw kabahin maigsoon sa anak sa Dios. Hallelujah! Praise the Lord. Amen. I believe maigsoon, ngayon yun ang nabasa maigsoon because that is part, amen, giwali na maigsoon sa restoration of the bride tree. Amen. Yung napropeta sa Dios. Dili maigsoon ang gahong sa traffic enforcer maigsoon ngayon kamot. Na hindi mas gahong maroon ang truck. Ang bisti maigsoon when the driver recognize nga doon gahom gahong authority. Ang nagpahunong kanya maigsoon, mohunong yun siya. And I believe, Megson, hallelujah, it is not the power, but it is the authority given to the bride To claim all ang tanan Megson. The power is in God, but the authority is given to His people. Amen. Muna yung mga butang ng wala Megson the cross sa sa garden sa Eden. Amen. Dominion, fellowship, amen, hallelujah, eternal life, and authority Megson, praise the Lord. Amen, hallelujah. Amen. So, So, mana may soon pampadasig lang sa itong mga kaigsuunan. No? Adunay mo yan garon. Hallelujah. Amen. Mula na. Maagi lang ng tanan. Praise the Lord. Kung nakas kangitnit garon, mutugot nga ang balaod sa Diyos di mausdab. Kung nakas kangitnit garon, mo muabot yun ang panahon. Kaya ang tanan may ikson ilalong sa takna o panahon. Karon hayag pa niya. Unyang hampon na niya. Unyang mugabiin na po. Amen. Because ang tanan ilalong sa may panahon o takna. Amen, hallelujah. Naipanahun panahon sa pagkatawa, nay panahon sa paghilak, nay panahon sa pagbalata, nay panahon sa nay panahon sa pagibot. Because every time, everything has a purpose. Amen. Wala man siguro in hospital hangtod karon gigan sa pagkaanak, hangtod na tigulang na sa pun po sa hospital. Mula bay ni Megson. Praise the Lord. Have faith. Hallelujah. Amen. Praise Amen. Ang ato, ang subject karon Megson is just a continuation again. Uh this is part 3 Megson no sa tong isgutan. Hallelujah. Amen. Wala gyapon Megson mahunong Megson ang uh, pagpadayag sa Ginoo Megson. Hallelujah. Restoration of the Bride Tree. Maogihapon Megson part 3. Praise God. Ang atong subject karon Megson maogihapon pero ang subject ato karon Megson is the the locust invasion at the end time. The locust invasion of the end time kay kung ato makita Megson in the book of um, naiwali ang prophet nga third exodus because the time niya ni sa unang exodus ang unang pagpagawas mao ang the time of Israel from Egypt to Canaan second exodus from Judaism to spiritual Canaan amen si Kristo Megson ang unang una si Moses ang gigamit second was Jesus Christ himself nga gipagawas sila gikan sa Judaismo padulong sa spiritual Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. O karon magson, gikan sa spiritual nga to sa promised land. Amen. Hallelujah. So, Adonai first and second Exodus. Ang first Exodus, usay na tabo? Amen. Kung atong tanahon, Megson, in the Bible. Hallelujah. Let's read the Bible, Megson, in first Exodus, chapter 10, verse 3 to 6. Kaya ato lang gusto makita, magson uh, Amen. In the first Exodus, there is a locust invasion. Ato namin nakuha may gsono, kung unsa yung lokos may gsono. Kining dulon nga giskutan sa Biblia, na ay physical nga dulon, o ganun na spiritual nga dulon. Amen. Praise God. Now, kay kining asaad, ingon ni, ingon ni, sa book of Joel, ato namin naiskutan may gsono, ingon siya, because we know, the book of Joel is composed of three chapters. Balik ko lang na ha. The book of Joel is composed of three chapters. The first chapter of Joel is talking about the invasion of the locust gapon. Tama? Hallelujah. I hope nagkambasa ninyo ni. Then, ah, hallelujah, no? Ingon ang ingon Megson, tanaw Megson, Joel is composed of three chapter. Type Megson so sa, gitawag Megson so nga, First World War. Amen? Tungkol kaya ibalikan itong niaging nga Domingo, Amen. Niabot lang Megson so ang spiritual Locust invasion sa nang ni Abri Megson so ang hadis. Huwag ang pagkahabri sa adis, mo ang pag-opening of the fourth dimension nga misunod kini magson Megson, siyensya. Nga mo kangit, karon sa tibok kalibutan, dili pinagi Megson sa physical nga aso, ato At, na nabasa, tama ako na nang-explain, kung dili kining asong aso nga nisgutan, nga nagtabon sa adlaw, usa sa kinikaklase nga ispito sa kaaway, nga nagtabon sa mga mata sa mga katauhan karon aron amen kasalipdan nila maigsoon ang kamatuoran sa pulong sa Dios to catch their attention kuon lang attention ang mga young people bisan pa ang mga tigulang kuon lang attention maigsoon haleluya aron dili na sila makakita sa kamatuoran sa pulong sa Dios amen mo na maigsoon ang gisgutan to nila bayng domingo nga ang pagdagsang maigsoon sa mga gadget amen sir kani adto maigsoon maglisod kag palit og maigsoon og mga mga Kini tawag mga Android pero karon Megson, walag tuon na lang ang mga Android. Almost Megson, pero lang yung baratuhan Megson just to access Megson nga naman. Abri na Megson ang bungaw sa impierno karong panahon na. That's why ang propeta sa Dios tingin yun siya nga kalibutana na karon is already declared as Satan's Eden. Meaning if this is Satan's Eden, all the things of Satan is already naanan ning kalibutan na. kalibutana. That's why nagwali ang prophet kining kalibutan na is already fallen apart. Yes. This world is fallen apart. May wali na magson. The God of this evil age. Mao na ang yawa ang Dios tining kalibutan na karon. Because by discernment by the word of God, iyang ipakita magson na kining kalibutan na karon magson na dili na niya sa Dios kung dili iyan nani sa kaaway. Gani pa ni Megson sa pulong sa Ginoo sa diha nga gisulayan niya Megson og tintal ang Dios in the book of Matthew. Amen. Gitawag ni ang Dios Megson sa ka sa pinakataas nga dapit. Ingon Megson ang yawa nga to sa Dios, nakita nimo nang tanan? Hey, you, nakita ba niyo sa Biblia ni? Ingon Megson ang Megson nakita na nimo nang tanan? Kanang diha katong kutob sa imo makita kung musimba ka lang nako, ako nang ihatag kanimo. Amen. So siya ang Diyos na kalibutan kalimutan na karoon Megson. Hallelujah. Praise God. Amen. Amen. O kato nakita Megson nga ang pakikaaway karoon. Amen. Ang pakikaaway karoon. Tali Megson sa Espiritu sa kaaway o sa mga manulunda sa Diyos. Amen. Naana sa mga kasing-kasing sa mga katawhan, Hallelujah. Praise the Lord. Amen. So, I am just going to give you some background, Megson, tungkol kikinintanan karoon atong isgutan with the scriptural and the quotation of the prophet. Hallelujah. Amen. Kabalo pa Megson, I know this is a medyo taom ni Megson nga itong iskutan Megson. That's why, yung na propeta sa Diyos, we cannot teach Pentecostal babies of supernatural. Amen. And I believe Megson, Ah, uh, very, very mature enough na mo maigson to to know maigson, kinigitawag, maigson ng mga supernatural ng mga butang. Because we are living right now in the supernatural, tama? Ato na ning gisgutan Maigson, that's why wala ko gisgutan Megson, wala yung mga wali nga miabot ni ning pulpito ha. Hallelujah, nga dili Maigson mo balik sa matag usa kanato. Because Megson, this is part of the rebuild word. Amen. The invasion of the locusts in this end time, no? Ang pagdagsang Megson o ang uh, ang say proper word Megson sa invasion sa Bisaya. Pwede pag-atake, napaisa. Invasion, ang pagsakop o ang pagsakop, no? O ang pagsakop sa gitawag megsun ng dulon sa katapusan ng mga adlaw. Amen. Kay kining word nga pagsakop, invasion, pasabot, sudlon yun at satanan. Kabalong -ka megsun, when we are megsun, hallelujah, during the Spanish era, may abot ang mga Kastila sa itong panahon, they invaded us, tama? So, part megsun sa invasion, dili lamang megsun kuhaon ng imong mga propedad. Di lamang kwao ng imong mga anak, ang imong mga balay, sunogon nila, kundi bahin ni anak mao ang imong kinabuhi. That's why daghanan nga during the invasion. So they are invade for Mexon, can we to Mexon? We are, amen? we are colonized Mexon. By what? Spanish, Spanish era. We are invaded. We are invaded by American. We are invaded by Japanese. Amen. So, kining word nga invasion, dili ni bago kanato. Meaning they are going to take over. They're going to steal our land, to steal our loved ones, to steal everything. Kaya ang kunon to invade means ang kunon nila ang mga butang nga dili ilaha. Right. Okay, Amen. And yes. mo kana make sure topic exon, Hallelujah. That Satan is already invading. Oh, ambus, ang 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 yawa karon. Nagsakop na sa tibuok kalibutan apan make ang mga tao pake sa pagkakitaan ni May magdulon nga physical kay makita nimo. But right now, hallelujah, amen, the battle right now is in is by principalities and powers and rulers of darkness. Spiritual na ang gira That's why makes nagkinahanglan that's why yung propeta sa gino, we need that eye salves. Nagkinahanglan ta makes sa sa pag abre sa mata sa kapadayagan sa pulong sa, sa Diyos. To see and to understand, hallelujah, sa pulong sa Ginoo aron makita nato ning na mga butana. Tuod kay daghan karon ang adunay mata apan dili makakita nini because it needs the discernment of the spirit. Kinahanglan makita nimo ang kamaturan sa pulong sa Dios aron makita nimo ng nagalihok din na ni Megson without knowing sa uban apan ikaw makabalo nini, because it is the truth Megson kamaturan kana na gihatag sa pulong sa Ginoo. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise God. Now, let's read the Bible. Exodus chapter 10, verse 3 to 6. There is a peaceful invasion. Amen. Hallelujah. There is again a spiritual invasion. Exodus chapter 10, verse 3 to 6. And Moses and Aaron came into Parao and said unto him, Thus saith the Lord God of the Hebrews. Now, in the first six Exodus. What's verse 6 Ang unang pagpagula sa Diyos. Sa iya mga katawahan nga naulipon nga to sa Egypto. Amen? O gula ni Kalainan sa itong panahon ka nga kita ay niya mga katawahan nga ipagula sa Egypto sa itong panahon, kaya dalaw niya may egson sa saad nga, Yuta. Tama? Amen? But before may egson, Amen? Hallelujah. Batay niyo ha? Before sila gikuha sa Diyos, pagpagula, gikan may egson, padulong nga to sa saad nga Yuta. Ano na sa'yo locust invasion may egson nga nahitabo? Amen. And I believe it before the rapture. That the locust invasion is already here. In this end time. Amen. Tungim munanak making song invade the sila. Then nagpatuod, k patood, pamato nga makeson y nahpi tatata dal un sadus, na to saying Amen. nya feet. Amen. Kato if this earth tabernacle will be sold. There is another one eternal in the heaven. In my father's house, there are many mansions. So kung makita nato Megson nga nagdagsang na ni karon, pasabot hapit na takwaon Megson sa Dios dinhi dapita. Hallelujah. Praise God. Amen. Now, let's read the Bible continue. The Lord God, sa and Moses and Aaron came into Pharaoh and said unto him, O sa kaniya, si Jehova nga ang Dios sa mga Hebrewhanon nga nagingon ingon ini. Unsa ba ang kadugayon nga nagadumili ka sa pagpaubos sa tubangan ko? tuguti ang paglakaw ang akong katawan aron sila magaalagad kanako and remember gusto ni Moses ang I minsan ni Moses nga na sa parao ang mga Hebrewhanon nga naulipon sa Ehipto pero you know the story of Moses pero ang mga si parao gahi kay siya dikit nga tugutan nga amen kay ngano man gihimo niya Megson nga ang mga Hebrewhanon nitong panahon na sa nang miabot sa Ehipto gihimo niya ngayon, mga magtrabaho sa mga trabaho sa Egypto. They are slaves. Amen. Amen. Pero ang plano o ang put sa Dios o ang plano sa Dios na tusayin katauhan, wala na ang Dios kanila ng mga ulipon. Ang Dios tagtanaw sa Ibruhanon ng mga piniling katauhan sa Dios. Si mo na Megson kung naa ka sa dapit. Amen. Sa dapit sa kaaway Megson. Hallelujah. Praise the Lord ang tanaw sa kani mo ulipon ka pero sa diyang madungog di amin say sa Dios dili ka ulipon anak o pinili ka sa Dios ug dili ka anang dapat ning dapita he is going to reveal to you nga dili ka dapat dapita kay kanang dapita ulipon ka dira that's why nagandam sa og dapit nga dili dili na ikaw mahimong ulipon Kundi dili ikaw na mismo ang magdumala sa imong kaugalingon nga yuta maigson see dako kay kalainan maigson ang ihipto ang promised land Amen. Ninaing panahon na may dool maigso ng propeta nga si Moses. Ngadto kang parao. Ayaw nagpugi ang sa Dios. Sino Magpaubos ka sa tubangan ko. Tuguti ang paglakaw sa akong katauhan aron sila magaalagad ka nako. Mo ni Megson, sa paon ka sa Dios, Megson pinaagi sa bunsay propeta sa Dios. Dili Megson mo na Megson nga dili lang easily nga ang kaaway that he he is going to let you go easily nga buyan lang kanya mag-sound nga simple lang kayo. There is a struggle. Ang Dios gusto mo bira kanimo pero ang Diyos gusto mo gamita. Nako yeah. ni mag-sound. Hallelujah, praise God. Verse 4. Kay kon magadumili ikaw sa pagtugot kanila sa paglakaw, ani karon ako magpadala og magdulon dulon sa imong mga utlanan. So kini karon tungod kini pagahi mixon ang ang parao, Nagingon si Moses nga magpadala siya o dulon. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Magpadala sa dulon. Praise God. Kaya ang dulon, bunga kinimaigsoon sa pagdumili, sa pagsupak sa pulong sa Diyos. See? We can see right now, when a man is going to, amen, iyang i-disregard ang minsay sa propeta, hey, church, ang propeta ng hangyok ng parao, tama? Tama? But the parao, nagpagahi, may sa iyang, sa iyang kasing -kasin. Then, ang puli, tungkol kinagpagahi siya, to disregard the God, magpadala ang Diyos may og o dulon. Dili ni mausap. Once nga ang tao magpadili, magpadumili may sa pulong sa Diyos, ang dulon may son, hallelujah, muabot yun. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ingat sa Dremigson. Verse five. And they shall cover the face of the earth. Kuya, kay may gusto na nga adulo ni. Liman ka. This is the Bible. This is in the time of Moses. They shall cover the face of the earth. O oh, magalukop sila sa naong sa yuta. Sa pagkaagi nga ang usa ka tao dili arang makikita sa yuta. Liman ka. Inig-abot ko sa dulong, Megson. Bisan ang literal dili na makakita ang tungod sa kangit-ngit na dalon ni ni. Amen. Dili ni Megson, tama-tama, dili ni Megson nga warag, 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 tagpila lang kang libo, Megson, ang mabot nga dulon. Dili ni. Kaya ingon, Megson, magpadala ko, pinagi, sa usa, -usa katawang nga dili, arang makakita sa yuta. Amen? They shall cover the face of the earth. Tibok yun. Amen. And I believe, Megson, mawag yan po na naitabos sa kalibutan karon. Amen. Nasa sa ring migawas Megson ang Locos Megson in Revelation chapter 3. Amen. Pati ang adlaw natabunan niya. himo, kini tangit-ngit karon sa tibuok kalibutan. Dili physical nga kayit-ngit kundi espiritual nga kangit-ngit. Amen. That's why ngon ang Biblia, moabot gidon niya ang panahon my God pagkatuman sa tagna. Hallelujah ni Isaias nga aduna sila mga mata apan dili makakita. Because they are already total, amen. Total Amen. Blinded. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Nining ispituha karon nga nagbabag sa kalibutan karon. You know that makes And they cover the face of the earth and and one cannot be able to see the earth. Di kakita sa kalibutan. And they shall see you of which escape. Huwag na yung mga bilin. Panganon. Physical ni Megson, ang dulon. no? ito yung Megson dito in the book of Joel, una kaunon ang bunga, na na po yung mudagsang na kaya wala na may bunga, kato na pong dahon. Gikan sa dahon, wala na may dahon, wala na may bunga, kato na pong lawas. So wagi, wala gi, kung ni, wala bili, ibilin. Amen? So nakita niyo mga tao karon maigson, posible, makita niyo maigson nga, wala maigson, buhi pa yung lawas. Tama? Na mga tao karon? Nakita niyo maayog lawas, tama? Nakita niyo maayog kusog? Nakita niyo maigson, ano na yung mga salapi? Gwapo mga balay, tama. Pero ang Diyos po tanawa. Iyan ang Diyos. Sila mga buhi pa, apan patay na atubangan sa Diyos. Because God can discern that they're already attacked by the locusts. Muna ang Diyos, gineclare sa Bible in uh, 2 Timothy, nga sila nga nagpuyo sa kahilayan, bisantuod buhi pa sila, apan patay na atubangan sa Diyos. Because they are already invaded di lang ning kalibutan na, kundi kinisad nga kalibutan. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise God. Og mauna pitso nang pinakamakaluluoy nga butang. Nga nagtuo ka maigsoon, nga buhi pa ka pero patay na day ka atubangan sa Dios. That's why unya maigsoon pagabot maigsoon in that great rapture. Hallelujah. Amen. In that white throne judgment, that great disappointment mabot. Karon ma-disappoint ka kay imong anak, imong eskwela nagbinuang, dali sa point ka kay imong igson imong gipawagan daghang disappointment may igson nagtinarong kasi imong trabaho apan gibinuangan lang ka e man lang ka oh daghang mga butanga mag-disappoint igson si imong kagulingon karon pero moabot ang greatest disappointment nga moabot ka may in the white throne judgment nga magtuo ka nga maluwas ka apan ang dios mayon kanimo pahawa wa ko kayla mga mamumuhat og daotan. that would be the greatest disappointment na nagtuo ka nga luwas ka apan di ay Imperno, imong padulungan. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. That would be the greatest disappointment Megson. gsoon. Nanak, isulat din sa Biblia. Ginoo, naghimo mi. Ginoo, mauni, mauni. Pahawa, wag ka mo kaila, mga mamuhat ug daotan. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ingo din may gsoon. And they shall eat residue which escape, which remaineth unto you from the hail, and shall eat every tree which groweth for you out of the field. Bisag unsang atanom nga mutanom mo tubo, Wa lagi mo tubo ngano Wa na may kutob sa mutubo kaunon man dayon. Walay mabilin. Pero bantayan niyo Megson. Tara na verse 6. Dili lang dai Megson ang pagdagsang sa dulon in the time of the first Exodus. Dili lang sa gawas because in verse 6 and they shall fill thy houses. Pati sa sulod sa mga balay. Musulod ang mga dulon. And I believe Megson bisan sa itong mga balai, Hallelujah. This locus invasion na By the form of technology, by the radio, by the cellphone, by television, hallelujah, by DVD. In that kind, Megson, hallelujah, because kabalutan Megson, Nadi kami sudah away karon. Amen, hallelujah. Tanawag television karon Megson, Orang ginakondisyon ang imong una-una, kanang magkabit-kabit, orang or, kuha na lang kayo. Marag kanang gitawag Megson, marag, ah, uh, tawag ka marag normal na lang. Kita ninyo karon Megson Television Megson nga ginakipakita na nila Megson nga ang lalaki og lalaki magpuyo na. Nga mura na lag normal nga mga panghitabo. Pero bantayan niyo Megson kay ang pulong sa Ginoo ang mali nagpabiling mali. Ang kamatuoran nagpabiling kamatuoran, ang sayop nagpabiling sayop. But what Satan is doing? He is conditioning the mind of the people the same sa yung gihimo mag in the Garden of Eden, condition niya una, ang una-una ni Eva. Bago niya mag na napugsan nga't sa taguan kan sa Eva, iya ipugsan make son, sayang una, ipugsan mag og limbong sa yung una Because there are two wombs mag sa tungbahin. Amen? Ang babae, ang iglesia, doon ay duha, ka, duha ka klase nga. Amen? Magdawat sa bini. Una mo dawat sa bini, mao ang una, una The womb of your mind and then the womb Megson so kining pisikal nga tiyan. Bago malimbungan ang babae Megson, so ilaron una sa pulong, tisokan una ang iyang una-una, then mabot, mabot ang tisok Megson so nga to simong mong taguangkan. Nakuha ni Megson, hallelujah, praise the Lord. And right now, amen, Satan is conditioning the mind of the people, conditioning the mind of the children, conditioning the mind of the young people. Nga naman, kaya kung unsang uso karon, unsang sikat karon, pag uso na lang kay sa TV, ug normal na lang, makakita ka imong silingan, bisan pa siguro imong mga parente maghimo ni ana. Wala na lang ni mo normal because as you see, gi-adapt na sa kalibutan, you are going to adapt. Yes. But remember, you are not of this world. Yes. Dili para nato na. Wala mabutang na ato nang i-adapt. Amen. Praise the Lord. Kaya ang Diyos wala mausap. Amen. See, in the Bible, there is invasion in their houses. May sunod silang mga balay. And the houses of all thy servants. Amen. Bisan pa sa balay silang mga ulipon. And the houses of all the Egyptians. Pero di rin may na ito makita. Ang Diyos naghatakong boundary. Na naman. Masudlan di may ang ilang mga balay. Verse 6 the houses of all the Egyptians. So, and the houses of all the Egyptians, houses of and all the servants, and houses of all the Egyptians. And remember in Egypt, okay. na ka kaliwatan may gusto nang nangyari Ang Hebrewhanon, o ang Egyptuhanon. Pero dinig specify Megson nga ang balay lamang sa mga ituhanon ang nasudlan. Nagwa ni Megson which neither thy fathers nor thy father's father have seen since they that they were upon the earth unto this day. And he turned himself and went out from Parao. Pero di pasawot may ito nga ilan na ni nakita nga nila na ni mabalik. Kasi ang book of Joel, sa ipahinumdum kini sa iyong mga anak, sa iyong mga anak, o sa mga kanakan. Nga naman, kung unsang naitawo sa first exodus, Ipakita na kaninyo Megson, in the time of Jesus Christ. Again, there is a lost invasion, the second exodus. O oh, gining invasion in the last days, in the last exodus. Amen. Kaya ginapakita na sa inyo ang pattern, Megson. Hallelujah. Amen. Aron makita na Megson, kung asa na ni sila karon o kaasa na ni sila misunod karon In spiritual pattern. Hallelujah. Amen. Tanawin niyo, Megson, kaya nagputok impasis, Megson, ang Biblia, nga dito lang sila sa mga panlay, sa mga ihiptuhanon. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Makasulod mo na at maigson sa inyong mga pisikal na mga balay. Pero masagot na sa nili maigson. Ano na ibalay ang Diyos maigson na di ginitugutan niya makasulod ka na. Hallelujah. Praise God. Amen. Because, di kabalo man mo maigson, no? Amen. Kabalo mo kung anang asalapit gihatag sila sa Diyos. You know nga, in Egypt, Amen, na ay special nga dapit Nagdiin gibutan sa Dios sang iya nga katawhan The place of Goshen. If you are going to read aton dibasa ni Megson diri in Exodus chapter 10. In Exodus chapter 8, may about ang tanan Megson sa sa tag Megson nga tunglo sa sa hito nitong panahon na. Amen. Pero in Exodus chapter 8 Megson, wa ko masayop Megson. In that verse Megson nimo makita dito, ingon ang Biblia. Nga bisa usa kalangaw, di ba? 10 plugs ang miabot sa Egypt nitong panahon na. Lagong uh, langaw, uh, kalayo, tubig na himong dugo. Praise the Lord. Kining locust invasion may mga baki, mga mga samad-samad. Amen. Hallelujah. Ug kawala ta katapusan nga plug, hukom mao ang kamatayon. The last plug is death. Mo na Amen. Una ni kwaon ang bunga. Sunod, Megson, ang dahon. Sunod Megson ang punuan. Ang katapusan ko, na mao ang imong kinabuhi. Amen, ako ni Megson. Pero nakita, Megson na to, ha? Ako rin tinamba nun, Mixon. Nakita na nga, ayun ang Biblia, and all the Egyptians' house. Mga ito, ano lang, ano man, in Exodus chapter 8, dito, Megson, adunay mga balay, nga bisan usa ka langaw bisan usaka dulon bisan usaka kubag hubag megson wa gyud miabot sa mga balay it was not in the houses of the egyptian but the house of the hebrews in goshen Goshen is the God's provided place of safety. Kung nagtoko ka rin may son niya kung ang kamatayon may abot man, ang pagdagsan sa lokos may abot man, nagtoko may son niya ang Diyos, nagtag ka na ito, Goshen. Usa ka kadapit ka din, iyang ibutang kita. O iyang ibutang, iplastar kita na diha. Kaya niyang mayson may ikson mo Kung iyang ang pamaagi sa Dios netong panahon na sa mga pinili ng katawahan, I believe, hallelujah, praise the Lord. Nga ang Diyos, iyang anak, gaya po na iyang pamaagi karon, sa pinili ng Nga ang rey dapit, nga gidalatan niya, nga bisan usa sa katunglo, hindi niyang kalibutan na, makahabot sa itong mga panimalay. And notice, is Gosen? Gosen? is God's provided place of safety. If you can remember the place of Goshen, mao na ang dapat magson nga gihatag sa paraon ra nitong panahon na sa diha nga nahimong tuong nga kamot si Joseph ngadto magson sa Ehipto. Ug sa diha ang gitawag niya ang mga igsoon yung magpuyo, nga magpuyo ngadto sa Ehipto. Ingon ang parao, diha mo sa pinakagwapo nga dapat kayuta nga Natawgo na, Utah, na ko Goshen. See? Hey church! Musugot sa dili magson, nag-invade man po ng mga Locos karon Megson ang mga dulon. Hanta tao dangaw dangaw Megson. Pero musukot sa dili. Adunay dapit nga butang mutang ang dus ato. Usa kadapit, dapit Megson nga bisan usa. Hallelujah. Kamo nga butang. Amen. Dili gud makadagsang nena Megson. Hallelujah. Now, just to Amen. Just to establish my point Megson. We will read the Bible. Exodus chapter 8. Hallelujah. Because nagtuo ko may Amen? God changes not. God cannot change His ways. Ang Diyos dilip hindi may son mo mga pamagi. In the book of Exodus chapter 8, baba lang ta. 22. Kabalo ta in Genesis chapter 47 in Genesis chapter 50. Kining dapit Megson nga gihatag Megson kang Joseph ay niya Megson. Mao ni ang dapit magson, nga grabe ang panalangin sa Ginoo. Grabe magson ang mga panalangin sa Ginoo nga Hallelujah di gid sila mahubtan diri Megson. It is the land of milk and honey. Amen. Praise the Lord. Hangtod nga miabot magson in the book of Exodus, naagihapon sila sa Goshen. Pero magson, tanawa, Exodus chapter 8. anuntang hallelujah anuntang <laughs> pero karon may sense that is their interpretation so the real na this is the real interpretation of it hallelujah praise god amen then para called moses and aaron and said entreat the lord that he may take away the frogs 22 ida tama exodus 822 Sakata kamay. Sige, tasugod na dito. Dito, dito, dito. Verse 21. Else if thou will not let my people go, behold, I will send swarms and flies upon thee. Yung kung di din buyan akong mga tao, ipadala na ako ng mga langaw. no I will swarm the flies upon thee and upon the servants and upon thy people. Sa tanan mga katauhan. And into thy houses. Maugi hapon magsun, chapter 10. Sa mga ilang mga panimalay. And the houses of the egyptian Very specific ang um, Bible in the houses of Egyptians. But not to the houses of the Hebrews. Kanaman, into the houses of the Egyptians shall be full of swarms of flies and also the ground whereon they are. But in verse 22, and I will see bear in that day the land of Goshen. Pero gidagsang Megson ang Egypto, pero yun sa Megson, In Exodus chapter 10, ano naman na? Dili na naman balik mo yan. pindot napindot ano ba? Yung sa 3, huwag niya ibulag ko ang yuta sa gusen, diin nagapuyo ang akong katawhan. Amen? Because these people right now is not in Egypt, but they are already in God's provided place of safety. Nagtoko karon Megson, haleluya nga nay mga katawhan karon. Naatud sila Megson, ilalom eh, sa Ehipto din nang panahon. But they are in already in God provided place of safety. Asa ang safety na to, Sa tung relihiyon? Kang pastor sa tung balay na akang Kristo nga pulong inyong gidawat. Sa pulong. Haleluya. Mo na safety Megson. The moment Megson nga magpabilin ta ka, sa gihatag sa Dios nga dapat kanato. The protection of God. Magpabilin Megson. Kanyang dumas sa panahon ni Rehab? Ingon sa, kung magpailalom lang ka balaya, ibutang lang din mo ang imong timaan, bitong sa wala mo. Pero kung magawas ka ng mga balaya, then wala na may tulubago ninyo. And I believe, when you are going to outside, go outside with the Word of God, wala na ito tulubago ng Diyos ka But when you are inside of nagpailalom niyo sa pulong sa Diyos, ang Diyos nagpabilin niya matatudahanon sa iyo mga pulong. And that is God's provided place of safety for us dili imong reliyon, dili imong kusog, dili imong kabaskog, kung dili ang pulong sa Diyos kayo mong ituhan. Hallelujah. That is god provided place. That is God sent. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Muna yung sa Dreamexon. Hallelujah. No, Let's read. Sa tugya po. Swarms. Hindi na? Sige lang. lang sila guide. Ni nagpuyo sa akong katawahan. Aron walay mga duot sa mga langaw nga makaadto sa tuyo nga makaila ka na ako mao si Jehova nga ana sa taliwala sa yuta Now God is setting boundaries Ano ba ang Dios sa gimo boundary Aron makita mo nga kanang dapit Dios O kining na ang Dios Oh hallelujah And I believe the same in this the same in this long vision in this last days Hallelujah. Midagsang, may gusto ng kanilain ng mga espiritu. Nga naman, kaya ang espiritu may igsoon, ipadala. Hallelujah. Tungkol kayo sa pagsupat sa pulong sa Diyos by the rejection of the message of the prophet. I believe may egson, by the rejection of the message of the prophet. Maunang gidagsang sila may sa locos karon. By the rejection of the denomination, gisudlan sila may sa espiritu sa yawa. But the people who listen to the, the, word, of the word of Moses, the same as the prophet type to Moses sa panahon karon. Amen. Walay bisan usa nga dulon hanta tao, langaw, bisang unsang nga sakalibutan sa kalibutan nga makaabot sa ilang taliwala. Nga naman, tungod kay nagpaila ang Dios ang Dios sa itong bayon dili. Dili ingon siya, dili na pita, bisang unsa ka langaw, walay mutong doon. Bisang unsa ka walay matubo sa mga tao nga nadiri. Nga naman, ako, na nga ako ang Dios kasi Jehovah nga ilang Dios. Kung siya tawag sa Dios kanila, akong mga piniling katawahan. If there is a locust invasion in the first Exodus, there is a locust invasion in these last days, and I believe, and I believe, I He will believe, I set boundary. He will provide I to His to his people. I believe, ludi believe, I believe, I believe, I believe, I hallelujah! I believe, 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 I niya Dili sa Dios kung nasayop siya. Or usbo niya yung pamagi. Apan tungod kay Dios siya, dili siya mausad sa yung pamagi. God changes not. He's the same yesterday, today, and forever. Hebrews 13.8 Hallelujah! Praise God! Amen! Napa diha? Hallelujah! Amen! Hallelujah! Mo na yung No? Egyptians were the fathers of their mothers and he returned himself and went out of Parao. Deuteronomy chapter 4, 28, 42 and all the trees of the fruit of the land shall be locust consumed. Muna magson, in the first Exodus, sa second Exodus, magson, sa lastong panahon karoon, mawagya po nang nahitabo. Motong ingon sa magson, pati inyong mga anak. There is constant warning. No? Nasa mga young people, sus, yung mga tao may ngumutanon karong migsoon, wa na. Patinggahi ana sa sugoon. Tungod sa cellphone, mga mata nagpitok-pitok lang mga mata. Dugay matulog. Kung ano, eh, o kung sa forma sa sinuluban sa kalibutan, mao pud ang ilang sinuluban. Amen. They are blinded and they are kanang gikaon na sila mga sa sistema mga sa gitawag nga sa tawag mga nga kita og megson na cellphone, television, radio, internet, social media. Dili biya megson nga istorya ko ani nga ora ako ray na kabantay. I know kabantay mo. Mau na ang surut sa mga balita karon. Tiya magini kanan tungod kay bisan buntis ka. Amen. Nagsabak pa sila Megson there already Megson. Ang mga ginikanan Megson nga na mag-exercise. Halos, sige lang tanaw sa television, sa mga cellphone. Pagawa sila mga anak Megson, there is already an effect. Right. Kundi, mga, kung dili mga kuan Megson, ay bago garon nga gitawag og kuan. Nanong ni taas Megson ang gitawag uh, nga mga bata karon nga mga gitawag nga mga autistic. Ano na yung mga autism? Because that is the that is the result of the radiation. The result of the food that we intake makes one. Unhealthy food makes Muna nga pagsugawa sa bata may igsoon. Dagko na dili pa kaliwlum istorya. Dagko na may igsoon dili makipaghalubilo sa tao. Mga dagko na may igsoon pero Pilipinong dako pero mag-in sa imong ha. Because that is the effect. Why? Because Satan already invaded nalalaming dili lang may igsoon sa mga tanan pati balay pati sa imong kaugalingon. Amen? Ang karun, meksun is just in the point of your hand. Amen? Ing ana na karun You can, dili na ko ni pinahan explain ba sa You know yourself. Kamong na yung mga cellphone, kabalo na? Hallelujah, praise the Lord. So tumakita nun, damo nga magdagsang maigsoon ka na ang klase ng espiritu, the more nga ginaginahalan maigsoon, nga muluhod ka mo magampo ampo sa Dios. Because we really need the full protection of God in this very hour because the locust is already invaded. Hallelujah. Can I add to make sure prophet invasion of America? U.S. invasion. Ay I ang prophet? The U.S. invasion. Yang ipakita dito, Megson, hallelujah, na unsa na ang mga katawahan dito sa Amerika. Grabe ang pinakahugaw nga dapit na sa yung mga beats dito, make zone, nga di ka kasulod kung dili ka maghubo, tanan. Pero make zone, sa so, itong panahon ka ng make zone, dili ka lang Amerika. Because ang influence kan di to make because they are the mystery Babylon. Amen, hallelujah. Amen. And the Babylon in the Bible has a river na yung mga sapa make zone nga nagikan sa Babylonia, nagdagan sa nagkarilain ng mga nasod. And I believe this Babylon today, ang ilang sapa naabot na sa inyong mga balay. Naabot na sa mga mall. Naabot na sa mga simbahan ng mga sapa. Meaning, it's a kind of channel Megzon na may sunod na karoon Megzon sa atong mga panimalay. Even sa imong kagulingon nga balay. And that is a true invasion. Ang uban siguro Megzon mo. Amen? Sorry, but this is na, By the click of your hand, you can see already the, sa kalibutan. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ano niya about ang locust invasion by the rejection of the message of the prophet? That's why I don't know, yung prophet makes on the U.S. Inv the, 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 the invasion of U.S. United States. He invaded the so ng pero may karon mura ng tuon ako makes on madili lang ang Amerika. Ano man? Karon makes on. Ano nga bata karon order makes on. mga French fries, mga burger. Walang tanda na, na Puro na may ikso na influence, even na food influence, puro na mga westernized. Mga pangalan sa mga bata, mga westernized na. Ang pangalan sa ano, si Pablo, si Jose, si Concordio, si Procopio. Puro na pangalan sa mga tao. Karoon, John Michael. John Andrew, Adams, James. Because we are already westernized. Meaning may ikso, ng ilang influence may ikso, nagasunod na sa tuwa. Amen. Amen. Daghan na karang nag burger, price. Wala. Sagi naman sa mga tumdan, sa mga balangoy But because of influence. Okay lang, ipagkaon lang influence. Pero what about Megson spiritual influence? Dili na na okay. Tanawa mga Amerikano, Megson. They are very liberated. Nanapunta ka rin mga Pilipino, mga liberated na po Because it is a kind spirit. Because that fallen star is already here. Amen. Because that angel's battle in heaven, it becomes a human battle today. Hallelujah. Amen. Let's read the quote of the prophet. Amen. Let's read the quote of the prophet. Amen. Uh, Revelation chapter 12. The first war was in heaven, the greatest battle that we ever fought. Amen. When Michael and his angel fought with Lucifer the dragon. In Revelation chapter 12, makita nato nga ang dragon naapa sa langit na itong panahon na. But in Revelation chapter 13, ang dragon nga nakita may sa langit na nasa yuta karon Amen. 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 Kung basahaw niyo may in Revelation chapter 20 verse 18, ayun sa that old dragon, that serpent, that devil, Satan, Amen. ang Biblia mismo nag-interpret may son niya katong dragon nga nasa langit mo mismo ang yawa na ang daan serpente, din sa serpente, gitudlo niya yung in bakit to Genesis? Around the revelation? From dragon? That old serpent balik sa Genesis? Yun sa, that Satan devil, book of revelation. Tanaw na ito, Megson, ha? Identify na ba? Di ba? Identify naman ang dragon, Megson, Revelation chapter 12. That is Lucifer. That Michael and his angel fought. And Michael makes some type to Christ. And his angel is the bride right now who is fighting Lucifer and his angels today. Yeah, yeah. Kung naman naging away Megzon, the same Michael was seen here because sa diyang naabri ang revision chapter 9, naabri ang impirno, naabri po ang revision chapter 10, mighty angel came down. Hallelujah, praise the Lord. Anong tugbangan kinit, tama? That's why Michael and his angel right now is fighting against Lucifer. Yeah. Kisa si Michael, si Cristo, kisa yung manalunda kita. Hallelujah, praise the Lord. Yeah, yeah. Amen. Praise God. Kaya kung ang away dito, Megson, muna yung Megson, daog na tadaan. Yan naman. Ang unang away sa langit, tidaog si Michael. Okay. O yung manalunda. O kung nakadaog si Michael, o si, yung mga manalunda dito. Kaya ang away na naman karun din And the same Michael and the angel is here today. O na Megson, gusto tayo sa dili, di gid mausap. Imposible po din na pinlis daog sa dito, yung mapinlis din eh. Mausap ang programa. Ang Diyos Megson, yung naghatag kanila nilang kadaogan, dili pwede mausap. Hallelujah. Amen. I would like to identify the dragon. Basahin niyo yung balay. The dragon, di ba? Kaya away makes on the dragon. Dragon, Hallelujah. Ang tawag sa dragon makes on. Remember, in the Bible, book of Revelation is a book of symbol. Ang dragon na nakita sa heaven, nakita na po makes ni John in chapter 13. The dragon that gave power to the beast. Amen. Kamusta na kisa ng dragon makes on, it is Lucifer. Nga naglingkod makes on sa tinago ng Babylonia. Hallelujah. Revelation 13. Praise God. And all the way in the scripture, gikan sa langit, niabot sa yuta, but God identified, John identified it in Revelation chapter 20 verse 18. Ato na masahon, may zone nabi? Hallelujah. Ah, 20, sorry. 22. 20 verse, verse 2. Revelation chapter 20 verse 2. Kana Mexon ingon sa dre. 1 to And I saw an angel came down from heaven having the key of the bottomless pit. Great rate Mexon ang Revelation chapter 9. Hey church. Revelation chapter 9 nakita na to tong manunundang amin na ginabag labay fallen star. Gaidentify na nato it was Lucifer nga naay susi sa bottomless pit. Amen. Hallelujah. Praise God. Ingon rin, Megson. I saw an angel came down from heaven having the key of the bottomless pit and a great chain in his hand. Adonid akong kadina, Megson, nga na kamot. Hallelujah. Verse 2. And he laid hold on the dragon. Ano nga, kasi Dragon. Ang tawag sa iya, that old serpent. Asan naman makita ako ng serpent, Megson? The serpent was first mentioned in the book of Genesis. O sa klaseng espiritu nga misunod, nga to sa usa ka maambungan. Sige, nga mananap. That serpent. Amen. Pero ang Diyos Mixon, wala mausap siyang yung pamagi. Ingon siya, ang tanan nga magpataas, iyang ipaubos. That's why when Lucifer nag-try o rebuild niya sa Diyos Mixon dito sa langit, Amen. Kaya tungod siya ang pinakabagayitan, Mixon, ialamon nga manulunda. Amen. Gilabay sa sa Diyos Mixon nga to sa ubos, nga to sa yuta. Tama? Tama. But when that spirit makes on, misunod na makes on sa pinakamalalangon ng espiritu, nalawas, lawas, na serpente. Kaya ang balao rin sa Diyos, kung imo'y ipatahas, imong kagulingon, ipaubos ka sa Diyos. Tama? Ipatahas yung kagulingon. Siya ang pinakamalambungon o siya ang pinakaambungan. The most subtle. Genesis chapter 2, nga mananap. Sa diya, makes on, kitong nusa sa Diyos, imi siya ang pinakamayog barog, pinakamayog, makes on, pinakahitsuraan, ng mananap siya na yun magsun ang gipaubos sa Diyos. Imbis gikan sa mga serpente. Wala, magsun in the Bible, wala dayon, yun ang serpente na himo na bitin. Ang serpente in the Bible na himo lamang sa bitin sa nang itunglo na sa Diyos. Ngayon sa, sa tibok mong kinabuhi, magkamang na ikaw. Dito na magsun, gikan sa pagkamaambungan, maayog barog, ngad to sa mananap nga nagkamang na. But in the beginning, he's called serpent the most subtle. Tanawin yung Bible. This is chapter 2. The most subtle. Pinakamaambungan. Pinakamalalangon. Motong naibog yun si Eva. Kahituraan yun. Purmado. Samantalang si Adam, usang gamay nga tao, walay makita nga kaanyag diya kaniya. But when that woman nagdibit to siyang husband, that the moment may na luya nga ni sunod may na so, nakahigayon ang kaaway. That's why when the church is going to debate to this husband the word, mo na iglesia magsun mo biya na kay sa pulong sa Ginoo. Diha magsun magkahatag og pabor magsun ang kaaway sa paglimbong kanimo. Okay. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. That the same law applies today because Jesus Christ is our husband and we are the wife. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Siya ang pinakambungan. Pero sa diyang nasuko ang Ginoo kanimo magsun gitong losya, Amen. Gikan sa malalang ang mga kagawa sa Gisela sa mga sa bottomless pit. That's why, i-identify lang ako kanina yung mga sotanawa. And lay on the dragon, that old serpent, yung old serpent, back to Genesis na. Dine, new serpent, old serpent. Which is the devil and Satan and bound him a thousand years. Ang iskutan ni Migson, kato ng pagabot sa, amen, hallelujah, one thousand, pagabot sa Migson, one thousand years, in the millennium. Hiktan po siya. Amen. Praise God. Hallelujah. Napa Amen. Sige daw. Itong basahan na may gsoon ang Revelation chapter 12. 12.7 And there was war in heaven. Unsa na ang una? Unang gira na sa langit. What is the war in heaven? Michael, type to Christ, and his angels. Kay dili tanan maigsoon mga manulunda nagrebuild. Naay mga tao maigsoon naay mga manulunda nga nagpabilin gyud. to ang Kristo. Although two thirds of the angels daghan kayo ang Halos pila ka porsento, Megson. Hallelujah. ato nakikuha no? na Megson no. Asa gi ratio ato na Megson in 100 almost 66% ang nakuha. Hallelujah. praise the Lord. And 34 ang nabilin kung 100 lang ka Because 66%, hallelujah, two third of the angels of heaven. That is 66% Megson ang nagrebuildi. Ang niuban kang Michael, ay niuban kang Lucifer. Pero na ay mga tao nga wagid magrebuildi. Wala malimbungi Lucifer. Silang tanan nagpabiling ato kang Kristo si Christ Michael. And I believe the same battle today. But there are some the same angels of God, the messengers of light. That they're going to stay through with Michael. But everybody makes on will be will be called a fallen star. There are many righteous angels in the time of Luther. But when the time comes, they became a fallen angels. Ngano ni mo nang pole nindi because Because they deviate from the truth of God. Yes. Na himo sila nalaglag yung mga minsahiro. Tungod kay mibiya sila sa kamaturan sa pulong sa Dios. Yes. In the time of Luther, aduna unta Mixon. In the time of Wesley naagi agyapon. But they deviate Mixon and they become a fallen angels. Yes. Right. Hallelujah. Praise the Lord. Pero batay ni Mixon kaysa sa panahunan naagi ma fallen angels. Pero naagi magpabilin because not all angels. Hallelujah. And I believe, Megson, sa itong panahon karoon, Megson, the same greatest battle that we ever fought. Yung ano pa pwede sa Diyos, naadre ka ng pagigaway. Because we wrestle not against flesh and blood today. Ang atong pagigaway karoon, hindi ka magdalagang ispadya nakita nakitaan mo nga ito ng kawain mo mo. Because the greatest battle that we ever fought, because we wrestle not against flesh and blood, but principalities and power. Dat sebuah sabuka si Pablo nagingon ang atong pagkig-away karon dili sa bukog dili sa unod ug sa dugo kundi pinaagi sa espirito nga nagdagdagan ning kahanginan karon. Dari sa Bible to that ato na hatagon niya Megson. Haleluya. Ato laning tiwasot Megson. And there was war in heaven Michael and his angels against the dragon. Dili ni pista kalang dragon Megson makita ninyo sa mga pelikula ha. It is a kind of power gahum. Hallelujah. And the dragon fought and his angel. Nekikawai sila. Pero Mekson, kung wala may tamo langit, muna yung ko Mekson, magpabilin hangtod karon sa yuta. Because, and prevail not. Nekikawai sila tuon dito, pero wakit sila kadaog. And prevail not. There was their place found anymore in heaven. That's why wala na makita sila dito karon. Gilabay na sila din na karon. And right now, that heavenly, that angel battle will become a human battle. Yes. That angelic battle will become a human battle today. Right. Hallelujah. So, this battle that ever fought, in brother abraham, any power anymore in him, and that great dragon was cast out. That old serpent called the devil and Satan, which deceived the whole world. Yes. Hey, church, It is Satan. Amen. Nga ginasulti niya kanina okay lang, makapila ka, oke okay lang ang sala, nga okay lang yung lima bisa sala. That he's introducing right now, sin become a pleasure today. Karo di sin is becoming a pleasure today? Aron malipay ka, malingaw ka, pwede ka na mga legal na. Because sin is becoming a pleasure today. But sin cannot be a pleasure to a believer. Hallelujah. Para sa magtotoo, may gusto mo ko na ang pag-angkon sa kamatayon. Hallelujah. Ang kamatayon is not a pleasure. Because ang pleasure may gusto sa magtotoo, that life eternal given to you. Hallelujah. And Satan was the he was cast out into the earth. Asa sa gilabay? Kalibutan. And his angels were cast out with him. Muna itawag Megzon dito ganiha. Pagkita Kita sa 39, they are fallen stars. Stars always is connected to worship. Muna karon Megzon, rock star, mega star, um, R&B star, Korean star, hot star, bold star, basketball star, all the star Megzon. Sila Megzon, nag-create ng influence sa mga tao. Ihilig ka sa basketball na kay idol. Kung sa'y number sa'y sanina, mo ay mong number sa'y sanina. Kung saan sapatos ay ginisuot, mo ay iso, because He is creating an atmosphere to you. He is creating an influence to you. Tanong mo, mga tanong on hiling Korean. May istorya, ay, kaya so ba dyan? Uh. Hindi yun, magiging mga babawag istorya because it is a kind of influence para makita nga, ma-portray nila kung unsang ilang mga idol. Mga tigulang may Ikson, hallelujah. Bisan, bisan, may ikangay, magsulong-sulong, gano'n man. Kaya doon mga tigulang sa television may Ikson na magpiting-piting po? Because it is a kind of influence. Amen. Mga music, di ba? Wala man na yung mga megson. Nara dito ang tugtog. Ganun man lihok man yung tail because it is a kind of influence. Because spirit will connect spirit. Amen. It is a kind of star megson, yung fallen star. Kung saan naman po yung star? Dahil un kanila megsons dito sa Ilangging harian. But God also has a star because Jesus Christ is also the bright and morning star. Amen. Revelation chapter 2 verse 20, ang pito ka mga batuon, ngayon mo sa tulong sa totoo tulo, nga kamot mo, ang pito ka mga minseiro, sulod sa pito ka iglesia. Amen. That's why sa itong panahon ka ron, ilalong sa pito nga kapanahonan, nakatay bituon sa itong panahon. The star messenger, the star of God, Ngayon influence, make sa sure itong kinabuhi, mo na nga, ayon tudlo sa itong sinuluban, at itong matunod, make kung saan isulit sa itong kung nasa lay bitoon ngayon lang ginasunod, kung unsay sinuluban ng itudlo sila, mo po rin sinuluban nila. Tama? Pero kita makes on naman tayo bitoon po. Di ba nai sinuluban ng itudlo ang bitoon sa to ha? Yeah. Nai sinulti yan? Nai kinabuhi turlo, ka na to? Yeah. The same influence must be influenced by him because yeah. nagatuotang nga nai bitoon sa Diyos. O kaya kahayag, kanunay itudlo makes on nga sa pulong sa ginoo. The same as the star of God, the star of Bethlehem, katong isunod sa tulog ang mga mago, It's always pointing to Jerusalem. Jerusalem, what is Jerusalem? The house of God's bread. Hallelujah. Becomes a human battle. Ato quotes a prophet Greatest battle that we ever fought. sa Michael and his angels. Michael and his angels. This great first battle. Hallelujah. Amen. Right now, I'm quoting the. Amen. I'm reading right now. Hallelujah. So morning, Megson, akong i challenge sa clean your Megson. That I sa inyong mga balay. Hallelujah. In, in, in your free time, in your uh, gitog Megson, in your devotion time, o in your quiet time, Megson. Hallelujah. I recommend to hear the message of the prophet, the greatest battle that we ever fought. Hallelujah. Praise God. The greatest battle ever fought. Paragraph 13, verse 1 at nana. Si pinakauna. Now, tanatan mo yung basahan mo yung Megzon ng quotes of prophet. This great first battle was ever fought begin in heaven when Michael and his angels fought against Lucifer and his angels. Now, ayaw mo pa kong Megzon because aktong propeta is a scriptural prophet. Ikuha niya ni Megzon na klaseng na preaching Megzon kung yung mga kukuha ninyo because ang iyang sub ni Megzon, the greatest battle we ever fought, ang iyang key verse Megzon is Revelation chapter 12. Nga, atong nakita ganyan yung Megzon na Michael and his angel fought against Lucifer. It first started, the first battle was in heaven. Ang unang gira, ang unang away, ang unang gubat, wala may tabo sa yuta. It was not originated in the earth. The first sin was, even sin is not originated in earth. The first sin and first battle was originated in heaven. What is sin? Sin is unbelief. Ganon na himong makasasala si Lucifer, tungod kay wala na siya pagtuo sa pulong sa Ginoo. And that was sin was imputed to Eve because Eve nagacommit may sala tungod kay aduna na siya unbelief to the word of God. Yes. Hallelujah, praise God. That's why sya, The first battle was in heaven. So sin did not originate on earth. Yes. Ha, see? Originate it originated in heaven. And, and then it was thrown down from heaven. sa langit kine, Cast out Of heaven, gilabay sa likad sa langit, padalong sa yuta, and fell on human beings. Hey, church. And these angels falls from human beings. Kinsan sila, mga fallen stars. mga maanyag ni. Mga gwapa ni, mga itsura ni. May mga agi di diha bati ugnaong megson. May, makunahon ah, na Kasagaran megson, karang mga sexy sik kay megson, diha mo gawas. Because they have this kind of power megson. Hallelujah, praise God. Mga star ni, mga bito ni. Meaning, it can influence. Hallelujah. Then the battle from angels, ano, ha? Then the battles from angels, ang mga gira, gubat kaniato ito, sa mga manununda, nahimo himo ng gubat sa mga tao. Human battles. Hallelujah. And Satan come to destroy God's creation. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Kalos ang locust invasion, Megzon, in the time of Israel. By the moment that they rejected the message of the prophet, yung ano propeta sa Dios, oh kay dili man nimo kutuhan kay imo man yung pugnan ang mga tao. You are going not you are not going to accept the word of God. Kano man, ang gisulti ni Moses ngadto sa tao, pulong to sa Dios because God surely do nothing but he reveal his secret to his servant the prophet. Ang Dios dili magasulti bisan unsa gawas kun iyang itugaan ang iyang mga tinagong butang ngadto sa mga propeta. Amos 3:7. Okay. Hallelujah, praise the Lord. The moment kailang i-reject, I mean, ni Moses, the moment po nag-reject nila, ang Diyos. Because Moses was the speaker, the mouthpiece of God during those times. The sir, sa rin si Moses, imo mo mang i-reject ang akong pulong, magpadala ang Diyos kanimo og tunglo. That's what makes There is an invasion. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. In the time of Jesus Christ, the second exodus, the moment nag-reject na si John, the Baptist, Because rejecting John is rejecting Christ because it was John the Baptist who will introduce Christ. Hey, church. Ang wala may ni John the Baptist na ito, wala kay ilan ni Cristo kasi John the Baptist ang nagpailailan ni Cristo. That's why yung ngayon ni na humana, abot na si Elias. Wala lang niyo sa naila. God is talking about John the Baptist, the third coming of Elijah. And this, in this last coming, in this last days, Malakay Amen? Hallelujah. Before the great and dreadful day of the Lord, Elijah shall come first. The fourth coming of Elijah. Because in the Bible, there are five coming of Elijah. Elijah himself, the spirit of Elijah through Elisha, the spirit of Elijah through John the Baptist, the spirit of Elijah through Brother Branham, and spirit of Elijah, dito na may son, ang kaluwasan ni Hatag na sa mga Hudiyo. Revelation chapter 11. This is the same spirit of Elijah dealing the same people of God. So walay makaila may sa espiritu ni Elias katulad lamang mga tao sa Dios. Kagikan kang Elias, kang Elisio, kang John the Baptist, kang Brother Branham ug hangtod Megson in Revelation chapter 11 para sa ministry ni Elias para sa mga Hudiyo kanang espiritu ha gipadala dili sa mga mag dili magtotoo. Gipadala lamang para sa mga magtotoo ni Ginoong Kristo. That's why there is no other people can recognize the spirit of Elijah. It is only the chosen and predestinated people of God. Because there are five comings of Elijah in the Bible. That is scriptural. You can see that in the book of Revelation. We can see Revelation spirit of Elijah but we can recognize that Revelation 10:7 was Elijah himself. Amen. Ay kapit min sahiro, Revelation chapter 3 verse 14, si Elijah gyapon. Kano na iglo mo, kinahala mga patirin mo, kung sa isulti sa nga sa iglesia, alang sa min sahiro, nin sa hero, iglesia. na? The same Elijah the prophet. In the Bible, but we have discernment nga nakailatak, mauna si Elias. Revelation 10.7, mauna si Elias. Pero sa lain ng katawan, pagabot sa Revelation chapter 11, dito na, na to identify nga din na, na si Brother Abraham because again, aduna na nilain nga gamito ng Dios niya na. Oh, hallelujah, praise God. Amen. Sa kanuhang Exodus. By the rejection of the people of the Messiah Jesus Christ himself. Kaw sa reject 1933 ah, uh, 33 AD when Jesus Christ was rejected. Through the ages, may so, nag kaya ang mga apostolis. But Israel is already rejecting Jesus Christ. Pag-abot, 70 AD, Luke chapter, uh, in the book of Luke, ingon ang Diyos, nag-andam ang Diyos Megson, tungod kay inyong isalikway ang misaya sa inyong panahon. Amen. Mabot niya, it is Magkagubot ang tibok nasa Jerusalem. Ang katong nasa atong sila mga balay, ayaw na magdaog. Katong nasa inyo ang mga tanan, nasa tamdanan, ayaw na magbalik. Ano man, ni si Titus, aron hot dun silang talan pagpamatay. That's why in the history, mga Egepianon, mga mga Hudiyo, Mexon nga nasulod sa Jerusalem, bisan may ilang mga bata, ilan nang lutuon, ilan nang kaonon. Tungod sa ilang kagutuman because by the rejection of the Messiah, there is a locust invasion, Titus army. See, tanawin nyo ha? Every time that they're going to reject the message of God, there is a locust invasion. The moment they reject the message of the prophet, Moses in the verse Exodus, locust invasion. The moment they reject Jesus Christ in the time of Israel, on, there is a locust invasion in the form of Titus. Hallelujah. Gihurot sila pamatay. Rasoy on, ang mga Egyptuan nga nakasibat, mga Hudiyo nga nakasibat, nakaabot Megson nga sa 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 Iran. Nakaabot uban Megson nga sa yung na propeta nakaabot Megson nga sa Ukraine. Nakaabot Megson sa Russia. Nakaabot sa America. But in this last day, because of the restoration, ginahinin na sila paguli. Karoon tanawa Megson, nana na sila sa Israel. Because there is a promise of restoration. Kaya dapat saan nga restore? Amen. Nahitabo na, amen. Pero sa tungpanhon karon, by the rejection of the people, by the message of the prophet, again there is an invasion of the locust not to the people, not to the bride, amen. not to the bride not to the people that was located in Goshen. Dili sa mga tao nga didto gibutan sa Diyos sa Goshen because Goshen is a place where God magpailas ang kagulingon nga siya ang Dios ng mga tao na. Nasa ingon sabi sa isa ka langaw. Bisag isa ka hubag way mutubo diri. Ningitkit ang dibok pero hayag kayo ang Goshen. Wana Megson, kung may kong sa Biblia, Megson, Mao nang ang pattern nga ginahimo sa Dios karon. Hallelujah. That's why we are very privileged. Hallelujah. Amen. Mo invade sa Mexico bisag unsa ang sa Mexico mo tuod sa dili megson This is the time of the restoration. Makaon ni ang bunga, makaon man ni ang dahon, makaon man ni ang Mexico ang sanga. Apan Mexico ano ni sa kabutangan, nga dili gid mawala da. That predestinated seed of you. That very life of Jesus Christ dili gid ani mahilabtan. Because God will set the boundary. Mo na nawala kang hope, di ba restoration? Unsa nawala kang hope tulo? Pamilya. Iyang kaptangan. Sunod megso nang iyang lawas. Pero ano na yung kabutang nga wala ginakuha sa yawa? Tama? Ang iyang kinabuhi. Pag human may na pa na niya, dubli may egso na sa Diyos ka niya. Because it's the time of restoration. Nabasa ba niyo ang book of Probe? Unsang klase ng lawas, may egso na sa Diyos ka niya? Ang ingon sa Biblia, Mixon, ang lawas sama sa bata. That's why in the time of restoration na to, we will turn into 19 again. The full restoration. In the time of the rapture. Ibalik tayo, Mixon. Amen? It is only the bride yung mabalik, Mixon, sa pagkabata noon. Amen? Karon ang kalibutan, nakinvest sila kung sa pamagi yung mabata noon. Binat ang naong diri, halab. Tawag na, hala. butok, salab, binat tahion ng uban gisiyo ng panit at pasaka para lang mo hamis ka aron mabalik og ka batanon but they are going to invest thousands and millions of pesos pero makeson ang sad sa Dios makeson ngay balik kani pagbatanon walay bayad kinahanglan lang kadu nay pagtuo sa pulong sa Ginoo haleluya si ang kaalam sa tao ang kaalam sa tao kabalo nga ay kinabuhi nga ka walay katapusan nga posible nga ang tao mo bata pagbalik but they cannot go into the channel of revelation kaya ang sanit scientist Megson, malimit lang nila Megson. But the spiritual scientist of God, hallelujah, amen, have the access Megson, no? That's why yung sa Megson, amen, habi ako mahuman Megson. Balik na sa quote sa prophet. The great first battle was ever fought in heaven when Michael and his angels fought against Lucifer and his angels. It first started, but first battle was in heaven. So sin did not originate on earth, it originated in heaven. and then it was thrown down from heaven cast out into heaven from Earth and fell into human beings then the battle from Angel become human battles and Satan come to destroy God's creation what God had created what God had created to be for himself he had Satan come to destroy this mo na kung aduna may megson karon mga balatian ang yawa ang nagtugot na na ang yawa megson mo yung yang ginahimo mo musugot sa dili megson ginatugutan sa Dios ang mga butang mga pagsulay pero musot ka megson haleluya to kay gitugutan na sa Dios ibalik na sa Dios dili para megson ingong propeta sa Ginoo sa diha megson nga usaka dili magtotoo mamatay guba ang yang naong megson gaan siya maigsun, siyang kamatayon. tubang sa maigsun, nga wala mausab ang iyong dagway. Kung dunot siya namatay, dunot siya maigsun. Hangtod sa hangtod, magpabilin siya nga ito. Nga man. it is only the bride has the promise of restoration. Ang pinili lang sa Diyos maigsun, ang adunay saad sa restoration. Hallelujah. That's why it is hope who first received the, the, the promise of restoration. Diba tama? isa, though the skin worm will destroy this body, yet in my flesh I will see God. Nakita niya, bisan pa, Alo, nahulog ka itong ulo, dihingi ipunit. Tama? Yung man yung istorya. Hala, kauna nga kung unod. Though the skin worm will destroy this body, yet in my flesh I will see God. Because he believed in restoration. See? Nakawal niya, Mixon? Hallelujah. Sige si Paul. Matunas man yung tanong ng payag, ano na ilaing lawas nga gianda mang Diyos? Again, restoration. Matunas, mamatay man ang lawas, may tao mamatay. Ngayon siya, ang tao nga mamatay, muuna pagpamangon, ugat mga lawas ng buhi, alidaan sa lawas kadili, madunoton. Again, that is restoration. nga restore, mauna nga klase ang lawas nga nakang Adan Maigson, in the Garden of Eden. Walay pagkadunot. Walay pagkatigulang. But when sin dito dito na nagsugod, magsunog kunot ang yung agtang. But this is the time of restoration. The restoration of the true Eden. The restoration of the true life. That's why kung kung saan nawala, dapat sa'yo yung Bible. Amen. In first Adam, ang tanan ng nga matay, but in Adam, kitang tanan mga buhi. Meaning nga na restoration. Kasi mag-restore. Si Pastor? Reliyon, ang tao, ang doktrina? Si Kristo ang mag-restore, nina. That's why in the book of Joel, naisaad of restoration. But i will restore to you all the things that the locust has eaten that's why first world war locust invasion joel chapter 2 giga joel chapter 1 uh, chapter 2 verse 1 to 24 locust invasion world war 2 world war 1 world war 2 joel chapter 2 verse 25 to 27 i will restore to you the locusts eaten world war 1 world war 1 and world war 2 revelation chapter 9 9 uh, revelation chapter 9 Nakita niya diha ang unang World War 1 o World War 2. Then, intercession between World War 2 and World War 3, mugawa sa ang Revelation chapter 10. Because ang World War 3, makita niyo sa Revelation chapter 11 verse 14. So before makes tunga sa World War 1, o tunga World War, sa World War 2, o -tunga, tunga sa dili pa mabot ang World War 3, magmanifest sa Megson ang ministry ni Elijah o sa ministry sa bride. Revelation chapter 10. Pag mahuban na Revelation chapter 10, pasabot, nag-rapture na lang naman kaya ang, kaliwa, ang, ang kaluwasan ihatag ng sa mga hudiyo. Revelation chapter 11. That's why in Joel, three chapters of Joel, chapter 1, World War 1, chapter 2, World War 2, then restoration, At the last chapter of Joel, nakita ninyo? Joel chapter 2, verse 25 to 27, restoration. Pag human, ambak ang basa, Joel chapter 3, invasion na po sa Logos. Asa ta dapat di dito mixon asa na identify na tatong kagulingon. Na identify na tatong kagulingon dito sa Joel chapter 2 verse 25 to 27 in the time of restoration. Hallelujah. Amen. That was his purpose was was to destroy it. Then the battle begin here on earth and begin in us and it's raging ever since. Okay, ngigikan gira karon nana sa tao. Amen. That's why make so ng Bible. Hallelujah. Last Bible. We'll read when to the Bible. Nga ang atong pakigira karoon na dili sa unod. Nga dili ka ginahanglan mo gunit ang espada, kutsilyo, sundang. Aron, nung mudas magsimu ang kaway, yung mong tigbason. In the first word war, physical locus. Physical nga dulon nga lang nakita. Amen. Ikaduha ng gira, may ikson, dili na. Physical na gira nga locus, Megson in the form of Titus Army. Ang nipatay sa halos tanan nga mga Hodiyo. Ang kamatayan nito physical, physical nga kamatayan. physical na dinunggabay. gabay. Pero kining atong panahon karon becomes a spiritual battle na. That's why makes on Biblia na sulti na nga naay mga buhi karon pero patay na atubangan sa Dios. Kay nga naman, the eyes of discernment nang resulting nga naman, naa sila karon Megson pero gipatay na sila Megson ni ning klase sa espirito. Kinsa lang ang dili nila mapatay? katong mga piniling katauhan sa Diyos. Kitsa higilin nila pwede invade katong ang Diyos na naghatag boundary. Diha, kangit-git, apandiri, bisag usawa wala. Because God will set the boundary. Kaya e nga naman, unsang pakigaway ka ron? Hallelujah, let's read the Bible. Ephesians chapter 2, verse 1 to 2. Just to prove to you, my son, yung atong pakigaway ka spiritual na. Amen. Kaya ato, physical nga locos, physical nga bunal, physical nga pagpaaso, physical nga pagpaabog. Amen. In second Exodus, ispitual na mag nga na naman, tao na gid mismo, mupatay, ugkap po ang nga tao. Physical killing nahita to, ang nahitabo. po. Kaya ito, ang patyon, ang tanong lang. Karoon, ang patyon, karoon na ang tao, sa second Exodus, tao na yun. Physical. Sa third Exodus, in the last chapter, mag sa so itong kapanahon karoon, posible nga, buhi pa ang tao. Pero, ang discernment magso ng na ang Diyos nga nagtanaw, patay na nga because of the invasion of Satan into their lives. Hallelujah. Ephesians 2, 1, 2, 2. O kamo iyang gibuhi nga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan o mga kasalanan. Verse 2. Nga niini na nagawi kamo kaniadto uyon sa niining kalibutan. O yon, sa pagbuot, sa kagamhanan, sa kahanginan. Ingat na ang kinabuhi ka na ito, Megzon. The powers of the air. What is air? The airwaves, the television, the cell phone, the internet, the satellite. What is the power of the air? Amen. Hallelujah. Amen. The spirit that now worketh in the children of disobedience. Espiritu karon nga mao ang nagalihok. Unsa daw klase ng espiritu? Espiritu karon nga nagalihok. Asa nagalihok? Nagalihok karon diya sa mga tawong masopilon. Unsa ning masopilon? Disobedience to God's word. Mulihok lang Megson, hallelujah, ang espiritu na ning kalibutana to invade Megson, this invasion of Satan. Actually Megson, mo ning unang propeta sa Dios. Isara ni kay espiritu, pero ang iyang kinaiya magmanipistan. Amen. Isa lang ni Megson ang Espiritu kay Hari, isa lang ni Kahari nila Megson. Pero nani sa'yo mga tinunan, mga angels niya. Pero sa lang ni Katinguha, dala nila ang tinguha sa ilang hari. Mau ang pagpatay Megson sa kinabuhi sa mga tao. not, not physically, but spiritually. Amen. Praise God. Muna Megson, diha, ang Biblia na sulti Megson. No? Muna nato ito nakita Megson nga, ano na yung locust invasion na nahitabo ka ron in this last day? Muna, os muna ako mag-son. Hallelujah. Praise God. Amen. I'm just going to be clear. Mag-son I am not against. Pastor, nabaya ko yung TV sa mong balay. Pastor, nabaya ko yung radyo. Pastor, nabaya ko yung cellphone. I have also my cellphone. We have also a TV in our house. Napon mi radyo. Because that is the that is the tree Natay TV diri, natay television, natay laptop diri. De Amen. Depende na unya sa inyong paggamit. Because you have all that control. Pero kung may control, may egso, sa inyong TV, sa balay, may pag-atsaho ninyo na. Amen. Amen. pag sa inyong balay, hindi niya makontrol. Gisat niya. If you cannot control, may exon. Hallelujah. Praise the Lord. Muna yung mga anak. I will see it in the pulpit. Pag dili na ninyo makontrol yung cellphone, ako yung martilyo, na. Mark my word, kinagsulti ko sa pulpito. Martin Lihon na ko na inyong cellphone. Pag di mo kabalo mo gamit niya na. Okay, yeah. Itagag cellphone na ko. Gamitan ninyo na. Magtuon mo sa inyong tugtog. Mag-explore mag mo sa inyong mga tugtog ninyo. Asa mo mag-YouTube mo. Magkuhan mo para ma-express ninyo ang inyong gusto. And then makita ninyo. But time, the moment na mahimo ng dako nga epekto sa inyong kinabuhi. Labi na sa inyong kristalano na kinabuhi. I will make sure nga ako mismo ang muputol niya na. Ako ang mabuak sa inyong matubangan. Maayo ni. Eh. Mga gadget mayo na. That is the, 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 tree of good. Pero nanay good. Amen? The trolley of na, knowledge of good and evil. May mayo din eh? Balita mayo. So kano kayo Pakita po ng evil diha. Kay good mo na. Good and evil. So I need to go that we are going to be invaded by the locusts. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Muna na constant warning Megson. Hallelujah. Not lang magdili lang sa mga bata noon, bisan pa nato mga hamtong-hamtong -ham na. Amen. Hallelujah. Praise God. Kung unsa inyong experience, experience ako na. I am preaching my experience here. I am preaching the Bible because I am preaching what is the experience. I believe Megson giwali na sa prophet kung nakita niya ni. Because he is the prophet. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Wala ang ipabot ang mensahe sa propeta sa Dios Aron ato lang lang basahon o enjoy nato na. Mibot ang mensahe sa Dios propeta, aron ipakita niya ka nato kung unsa ang tinood nga may tabo. Huwag asa tangabahin ini mga programa sa kaaway. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ayaw ninyo basta-basta ang kaaway. Amen. Praise God. Hallelujah. Tinguhaan ninyo nga ang Dios <laughs> may gusto sa yung mga kasing-kasing. Dalay ko ng Dios sa walay katapusan. Ngayon ako ang pagpanindog. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Despite Megson sa invasion Megson, despite Megson sa sa mga butang Megson nga nahitabo sa kalibutan Megson karon. Aleluya. Sa technology unsa man Megson nga mahitabo. Amen. Hallelujah. Praise God sa mga batian. Amen. Peace to our absolute. Amen. Kinanglan mahikot gihapon kita maigsoon sa iyo na mao ang iyang mga pulong. Hallelujah. Amen. Let's sing that song. It's still tied to my absolute. that you slept in.

Of that wicked one, till I stand face to face with the one who kept me by his grace. So I. Put son, nga no, wala tayong mga iba Spirit.